tanan din. Ayan. Ayan, gipangita. Sige, Zan, pangita ah. Tara. Tutuguntin sila. Pila kabog sila Zan? Singalan niya? Pagay. Pagay siya, wala pa ka nagay. Awa din na, na snake din na. San? Pero pa yung mga... Kau na sa siumay. Snake. Big snake. Ala ka din na. Ano po kasi baby snake? Let me tell you something. They're not poop. They're not poop. Yes. Okay, dagan sila? Mama, Dagan kayo. Mama, they just fly. Kani mo sige mo down. Sit down ba na? Sige ko. Huh? That is iguana, baby. Yeah, the iguana. Sana Zan? Sana? Eagle. Padlo ka na. Kuya. Oh, big kayo. Sino ko di? Traw na kuha sa ero eh. Tado ko. Pa isang sleeping. A lion and a tiger. Hi. Hi daw bro na monkey dali. Hi na monkey. Hi, monkey! Ano na ang monkey dyan? Hoy! Ade, mabirahan gid ni tangon din. Wigbi ano dyan? Asal kay liog. Basta ba kani? Hala, niambang Cara? Hah?
Dari Papa Jun ay klaro kay Dari. Crocodile pag move food. Sakit tak sakit din. Bye Tiger, bye na. Bye. Tiger na. Bye. Bye Tiger. Mama. Gusto mo mama? Ito ako, Mama. Okay. Dagan ta dyan. Dagan dyan. Dagan. Ready, go! Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Mohigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.